Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mitanyag Chito kang Wilma nga masugot na kini nga makisulti kang Vic nga way kamatuuran ang gitaw kaniya sa iyang igsuon nga may relasyon sila. Nalipay usab si Wilma ug dito magpalabay sa pension house si Vic ug unya miadto na usab sa iyang gitrabahoan sa dalaga nga si Mia. Ay, Mia. Magbabot ka mo sa auto kung mahuman ka. Please. Sir Vic, kasayo ni mong mianhi, oy. Busy kami ning adlaw. Maingon ko nga kung mahuman ka na sa trabaho mo. Paaboton ko ikaw sa sakanan. Please, Mia. Excuse una, may buhaton pa ko. Milikay man. Nasugot tingaling gihagkan ko siya. O, niya tanaw na ko ang uban niyang kauban. Ay, nga nagibiyaan man to ni mo, uy. Imo man tong gidad ma. Magkapogi ra ba itong pailuta? Nya ikaw kay giani ana. Dili, uy. Nakauyo na siya sa pagkaon din nga native food. Dili ako ang tuyo, ana. Nasayop lang mo. Ako na lang kayo anhiun, ana. Uy, klaro kay day, no? Klaro pa ng rekto. Kapina na siya mo din hi. Unya, mapangita dayon sa iyang mga mata. Anhag dun nimo. Muliraw ang mata. Naato lang na, day, nga ako ang unang nag-entertain niya sa unang higayon nga misud siya din, Ay nalang paglimod, oy. Murag may something na. May something ang tanang nahitabo. Unsa? Something good? Pataka lang ka, day. Ayaw, ana, ha? Hibawaan ganitang madam. Abi pa, ni-flirt ko customer. Uy, gusay na si ma'am, ana, no? Nga nagyoy class nga customer nga mukaon din hi. Hoy, tag-survey pilutong mo anhi din hi, ha? Nga musod din hi o mukaon. O, di, mga matured, mga idaran. Nga mangita og native nga pagkaon. Uy, di na masuko si ma'am, uy. Oh, hala, may tanaw siya din hi, uy. Na ikaw kituya, ano, uy. Ato ba? May buhaton pa ko, uy. Ikaw na ni tuol ka. Basin tuodo, gusto na mo kaon. Sige ka, ikaw na ato niya, day. Oh, naunsa na hinuon ni? Ha? Likay man yun? Gikamay ko niya. Yes, sir. Murag dili gusto mo entertain ako ang imong kauban. Nadabot ako niya nga siya mo entertain ako, miss. Sorry ako nga, sir. Solidad. Tawag lang kong sorry. Kuan, magibuhat pa maguna siya kadali, sir. O, samtay gusto ni mo, sir. Ako nalay pangayo sa imong order, sir. Beer lang. Naba mo canned beer? Yes, sir. O sa nauna, kanabog na mapalihog. Hala, murag di para ba tudugin gisod sa ref, sir? Hatagan talang kag-ice. Di pa man bugnaw ang beer. Sige. Magkuha ko, sir. Thank you. Milikay gid si Mia. Wala mong gawas pagbalik. Soli, naapa siya? Naa pa, uy. Ay, ningon man ganito. Nga naanan siya. Nga ikaw yung entertain niya. Kung mo anhin siya din hi. Kasabot ko na siya. Nga di ka gusto mo entertain. Ha? Nangayo og canned beer. Arian ko na, ha? Beer ki pa ngayo? Oo. Gusto ka? O, ikisilbi, o. Ikaw lang. Sige, ihatag din na iyang order. Sige. Beer ki pa ngayo niya. Magkupog ka siya. Noon sa man ko Huwag ko makasabot ka. Nakita ko siya karon din Huwag ko makasabot. Ingon siya kay dili siya mo inom og makakupog. Unya, nangayo og beer. Ay, hindi ko albaan ko. Lumadaw pa ni Udto ang mga bata, day. Ang tutron, huwag yun mauli si Vic nang. Ikatulo na rin kaadlaw nga wa siya mapakita na ako sa among mga anak. Gihok man lang dayon ko niya nga nagasaha ko. Huwag ka to sila magkita pag-usab siyang maguwang, day. Ug tuaron siya dito kang ate niya. Tuang magpalabay si gayon. Ambot lang.
Wa na ko'y kasayuran sa kahimtang ron sa iyang magkuwang. Sukad nga nagbuwag sila og ang iyang pana. Ug to ako nung iyang mga anak siyang pana. Gikuha man ko na siyang pana. Ay, kana kay gikuha gyud ang ilang mga anak. Nagpasabot lang nga dili siya maayong inahan. May ka-live-in man ko na siyang batanon. Kinsa ang iyang bana ni Aida? Dili. Si Ate Aida. Si Vic mismo ang nagsulti. Gikan usab sa ilang mga silingan dito sa ilang bahay sa una. Ang maong kasayuran. Gilonsap ko nun ate ang bahay. Ug wa gyud ati man ang pagbayad sa bangko. Hangtod nga na foreclose. Oy, ano guna no? Bay ug luti gud to. Unsa day no? Oh. Og mo na hinungdan nga nawa ang kaluoy ni Vic ang ate. Pero karon sa gisulti ni ate niya, dali ra siyang mituok ang ate Aida nang. Ay, pasagdi lang. Mugawas ra man gyud ang kamatuoran ba? Dili kita magpakawas paglaom. Mahibaw ra gyud unya si Sir Vic nga wala ka makasala sa inyong kaminyuon. Nagkadagan ng mga customer. O nahinayak na ko nga anhila sa kitchen. Manghugas na ko sa mga plato. Og naapa siya. Naapa si Vic. Og tulo na ko ng kalata sa beer ang giinom. Ay, parang naghubog man na siya. Uy, unya, wa para pagkid mo lakaw. Mia, day. Oh, sorry. Ngano? Tiwasan na sa siyang entertain, day. Ay, ato, uy. Medyo puwan na batok hasang. Hubog na. Kung nangutana kung hain ka, bahin ni mo. Dagkang kay pangutana. Ha? Unsa may gipangutan na? May uyab ako ka. Uwan sa padiha. Kung natural, ginanan ko nga wa. Kay wa masagyo tinuod. Kay pilian man ka. Day, Sol. Niingon siya na ako ganina. Pag-abot gid niya. Ngawaton ko niya. Kung mahumantag trabaho. Daan pa ko. Doon na ginaday something ni mo, di ba? Oh, wa, uy. Mahimog wa. Nga kapilan man siya nagbalik-balik din, he. Ikaw game entertain na niya. Sulti na lang, good day. Kanindot naman ana, nga na'y manguyab ni mo, kung maunang tawana. Ha? Unsa man na siya, ulitaw o minyo? Kuan. May girlfriend ko no siya. Pero, gipulihan ako no siya. Giilisan ko no siya. Hala, nagkauyab og lain ang iyang uyab? Mao ni giingon niya. Hala, kun mao, ayaw na si Piata, oy. Kada kong sweldo ng piloto, Swerte jud ka, day, og ikagyo mauyab ana. Pero, wa ba kan siya laing uyab sa? Gawsan ang giingon niya nga gipulihan siya. Kana ba mga gwapa, mga sexy? Mga gwapag sexy naman ang mga flight stewardess. Maulagi. Pero wa man jud ka kaswag uyab, no? Hala, sige. Sige. Birahe. Imo ning higayon. Ayaw pala biyan higayuna. Payo man ka diha. Naka-like sa ganino. Natural. Bisag ako naman. Hey, sige uy. Kung di ka mangitag higayon, no? Nga, imo na siyang hatag higayon nga magkahimong kamong yun. Hala, sige. Ibalhin yan ako ang iyang pagtingin. Bahala ka. Amaw. Kanindot sa pahiyom, ka-like yun lagi. Naibaw pa lang ka. Kagikisan ko niya. O wa ko makasabot sa kong kibati. Sige pahiyom. Sige pahiyom do. To ano to Kitingalig mahubog na to. Og naingon siya nga dili siya mo biya dinhi kung dili ka mo entertain niya. Mo ang adtuan na og panudlay na pamulbos. Ano nang ko paabot niya? Manawag lang ko aron magpahibaw nga di ako sa airport. Oh, yun na. Kanang autoha nga giparking sa atbang. Kang Wilmam na sakyanan. Dili ko mahimong masayop. Iya na. Ang plate number, maugid. Kaduha ko na gipaayo ka ng sakyanan na. Unang higayon, nadumbulan ako. Ug ang ikaduha, dabangga siya sa aisle. Niya ka siya karon din, Oh. Hello, parts. Diyan ako. Uy, unsa? Delayed ang imong flight? Magabihan ka? Sige. Okay lang. Okay ra.
Nahinayak naman ko ka-ready rin. Huwaton talang ka. 1 hour ka pa naman ka. Okay ra. Sige. Magpaabot ko parts. Okay? Sige. Bye. Murag dili si Wilma ang nagdasa sa kinanda. Gusto. Kaya dihang nagkita mi sa eskwelahan sa mga bata. Wa siya gida nga sa kinan. O gipugos ko siya pagpasakay uban sa iyang mga anak. O gihatod ko siya sa ila. Kasabot ako. Ang iyang bana mo'y nagdani ng auto. Niya day siya din heron sa airport. Sir, namuwa ka na. Hubog ka na. Talo na ka canbeer ang imong giinom. Sagdan man lang ko nimo. Isalig ko nimo sa imong kauban. Namuwa ka na. Gusto na sa pag-inom. Okay. Ikaw may ba? Pero pabuton te ka. Dugay para ba kung mo-off? 10:00 pa. Basta kayo maghuwat ko nimo. Sige, ikaw mahibaw. Pero, dito lang paabot sa auto nimo. Aron, dili ka mo puno pag-order og beer. Dili maayong tanaw ng sama nimo nga mahubog. Kaya ko pasagdan lang yun ko nimo. Gusto na sa pag-inom. Kung may kauban kang piloto nga, makakita nimo nga hubog ka. Basin og madaot ka. Patuon ako. Salamat, Mia. Concerned ka. Okay. Ikaw na yatag sa bayad. Makahimo ka pa ba og lakaw? Tingalig mabarag ka. Dili magkakaanad sa inom. Okay na ko. Pero, yatod lang una ko mahimo pa. Unsa? Uy, dili mahimo. Sige bitaw, kaya ko ra. Maghuwat ko ha. Suway ko ng parog. Kung dili di mo kaya, ipahatod tikas kauban na mong laki. Kaya ra lagi. Nawa. Paghinay lang og lakaw paingon sa gawas ha. Mag-slow motion. Ingon ini nga linaktan. Huh? Lakaw na. Paabutan mo ka ko nimo. Pahuway lang dito sa auto nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!